Chimpo. Taligsik na niya dito kauwan. Likod ako ay na kauwan. Oh na oh, pagkagdagkong ka to. Boom! Yahay. Siyempre di na mawa ang likin, pawas tugnaw ba. Kay murag mo uwan na, dako kay dagom. Kusog-kusog ni uwan ni unos. To na. Mo ni kinabuhi sa mananagat. Muuwan man og malami ang Chimpo, loud lang gyapon. Basta makaya lang sa amuang pambot. Aw diri na tinaguay na ni. Kay uwan na, luoy tang kay mag-uwan kay basa gyud. Diri guwas na puguan ni kay wa nay uwan. Basta yo gabit-bit pa gyapon og taklob siyang o. Diri na gabubuwa nagsugod ang tubig. Dagko-dagko nagbalod na puti-puti ng tubig sa dagat kay dagko nagbawd. Pero kami padayon nagyapon sa muang patubangang aryahanan. Sa man lang mo balik ka nga. Nanam ni lawom kayo layo naman pod. Nagyanan sa mga barko. Seryoso ng tugo. Siyempre liki na pod para pawalas tugnaw ba. Aryahan. Maura na mga lods. Thank you. God bless. Salamat sa inyong suporta. Bye bye you.